Ani ay warning ang Food and Drug Administration kon FDA alang sa publiko kalabot sa mga hinimo o do-it-yourself braces. Matud sa FDA, dili angay nga basta-basta lang mo gamit og rubber bands, dental floss o uban pa nga mga butang nga mahimong ma-order sa internet aron pagtarong sa mga hiwi nga ngipon. Kini posibleng resulta sa mas dagko pa hinuong problema apil na ang infection ug posibleng pagkatangtang sa mga ngipon. Ang FDA ni abiso nga angay moduo sa professional practitioner o eksperto kinsa kahibaw sa kung unsay angay o unsay dili angay buhaton.